pa nagpawasing? Wala pa lagi dili kapag atang dito daw basin nay mo Abot sa ta, abot sa ta, kabalo naman ko moabot naman gina ron. para makakwarta ta bagay pahit nga wala kwarta dito tambay oy. Kusog man atong wasinganan ko diri god. Na lagi na ron, paabot-abot lang ta. Sakit, sakit. Sakit di kung liog bang ano kanino? Wala kulang ra nagligo. Adlaw mo ligo aka. Kusog lang tubig ya. Ating kusogay na unsa ka. O sing ano? Ayaw kay delikado na. Oh, may buntag. Oy, mabuntag pod. Buntag niya. Masa pawasing ka? Abri pang wasing. Abri pang wasingan ninyo dia. Oo. Okay ra. Oh. Tingnan pamaagi na to sa pagwasing. O pita lang, ano sa? Ay. Kani ingani ang pagwasing sa pagwasing. Ang ulo dire, ang lubot nito kay para unya inig andar sa magwasing mo ditso na ka. Pabor inig lakaw. Okay. Okay, nakuha. O sige, dire ang wasingan. Namang koy kuan dia assistant. Sige. Sige. Lang ba sa Okay. Tabangan lang nako. wasingan ko mo ato magkukuginsan ron. Amo to kag ginsan? Oo. Oh, may problema wasingan to ni. Nakoy apason ba kay Okay, tinuod na. apas ko sa akong magulang O dire ta dire. wa na uli-uli. Wala kay mga kaila boss nga kanang magpawasing bitaw. Ingna lang dire boss kining kini among kuan dire washing dire hinlo kay kagi. Mo apas ko si keepers. O sige, Si keepers taga bitaw. Wait, may mali. Wasingan tani. Oops, dire lang ha. Unsa na ko si keepers dito? Kinahanglan limpyo ang motor. Kinsa Ay, kinsa na si? si keepers akong kuya. Wala koy problema ako ako kabalo. Alias Jason. Jason nga. Oh, perting panguwag wa na uli-uli. Sige. Kamo na bahala na basta ako. Atas ba? Atas pa liko kamay. Tara lang. Okay, nila lang boss. Nila lang. Asa, kanay lang. Okay. Oy, kuan ko ba? Ito na. Oh, wala pahit. Oops. Nila lang. Nila lang. Boss, wasingin na ninyo, boss. Pasaway. Nog. Dili, apil ko gwasin. Ha? Apila ko ninyo gwasin. Pwede din na. Pwede na. Ayun na yung kay ito. Gulong na ako. Patay hayaya driver Okay. ko. Ingat na. Ikaw kang motor wasingan. Muna yung nakanindot kay boss kay wasingan nakapilwa. Ayun yung klaseng kaing tubig. Sabunin ninyo ako motor na. Subot mo. Ano? Dos yapon. Ayun na ninyo. I remind lang ako sa imo nga ang bayad ang washing day no is 5 mil niya plus imuha nga way buot 10 mil. Sige, largada na na tanan. Ay sabon na. Sabunin na. Pero parehan nimo nga kuan murag kulang sa huna-huna gamay. Pamawala na to 8 mil lang. Yan lang. Dili butang ba? Oh, dili butangin na man. Liwa butangin ko tampo. Kaya mo sa? Dati boss, game ato kog jinsan ro. Kaya lang. Ato kog jinsan ba? Kutaw. Shampoo yung gamit na ko sa motor ako kay para masinaw. Okay. Para masinaw. Unahan niyo ng motor. Diyan sa tubangan oh. Dili, unahan diri sa tubangan dong. Ipagbuot ba? Dili ka magwasing. Unahan diri sa tubangan. Hinaya ba? Hinaya. Sorry. Mabasa ko ba? Mabasa ko kung di ta maligo. No. Ay, sa sige sablig ana kay wa na pangbanlaw niya. Amo aning kuan may magbuot sa mo. Hato sprayer na to dai. Nawala lagi. Amon tong kuan ipagwas tong medisina ba? Wala na boss. Mato kog jinsan ron sa Lagaw. Oh, Minangutan na boss. crossing Jollibee. Minangutan na ba? Tinood na. Man. Atong kuan sa mo ni. Tinood gani na. Yung kagmauman nga tinuod na. Amo ni sa Muulas barangay Bitaog bro. Tarungan akong tiil boss. Okay, sabunta. Naw. Tiil lang, tiil. Tarungan akong tiil. Sabot ako. Sabunta sa kapil mong tail mo sa. Sabi na yun, na. Okay, hugawan ng tail. Nag-rides ko kanina. Hanggang nag-ride. Boss. Okay, pabulaon ka boss kay parang buling nimo makuan pa gamay ba. Tinood na. Kira, kini lang bareta tong gamiton kay di makaya di Shampoo. masuko lang shampoo. Shampoo ra. Kini lang. Ayaw kong sabunay sa ulo na. Oh. Ano oh? Ayaw katawa boss. Tinuod na ko ah. Lama, dito ba? Oh. Okay na boss. Wala pa, tarungan ninyo kayo matugog din saan. Nagsabon boss. Imo kong ulo boss. Sige. Ako na po yung ano. Diba? Nay pang nus-nus dire. Papasa ulo dia. Kabula pang tangke oh. Buti na Brad. Ayo boss, kontrolado na ko na tanan boss. Boss. Boss, akay, sakit kayo mong kuko boss. Oh, okay na? Ang mga tiyan ako boss. Ayaw, sabon na akong tiyan ba? Kahit sudah akong dalungan boss. Ay sa mabil ko. Boss.
Isip, bahuag na, boss. Wala man nila darong sa akong kuan, boss. Hands up, hands up. Ibabaw, ibabaw. Hindi pa, boss. Ha? Inanay, mo dire. Andres, tunga ako. Boss mo na eh. Tibaghan ilok na. Boss mo na eh. Itong legs, boss, be. Ha? Nga paa, di. Hindi, boss. Katawa, boss. Pinuna ko ah. Okay, atong glass, atong glass. Masarap ko. Yung ulo, ako na Bateria pa ng braso. Oy. Ako na tarong. Saan ba sa niyo? Ayaw ko Ay, dala na. May ako na. Ay, nindot. Ay, nindot nga braso. Hindi, kay para mahinlo ka. Kasi yung ulo kayo para mawalang kaspa. Ah. Nahawak na bilibig tubig. Okay na, wala yung agas, no? Dahil lang ha. Daghang kagkag ko, no? Tibagaan kas pa din mo, boss, no? Wala ito, tubig ba? Wala tubig. Wala yung agas, oh. Eh, boss, tara. Wala kagwanta sa kabaho, daw. Wala nagwanta sa kabaho, ba? Boss, tara nga, boss. Dire ba, ulo na ko, oh. Asa ko ulo ni mo? Sana, siguro, boss. Bigas ako, debe. Ay! Kumalagyan, boss. Murag glass na lang yun yung buo niya. Total of... Wala yung agas, tungod sa ka. Kuhan mo. Ang imong motor, hinlo na. Ikaw hinlo na. Niya among tubig pa. Basta ka, Bayaran boss, pa nimo. ipultan ko na yung kuhan. Gusto nila, ipultan ka, sugan tong tubig. Ayaw na, boss. Kuhan. Okay. Lamig kayo paminaw, no? Sabi, ayun. Isa pa, boss. Last lang. Last na lang. Ikaw mula. Well, okay. May problema na. Pinipikas, oh. Uyay. Last bobo na lang, boss. Big, ikas ulo. Wala yung agas sa mong tubig ba? Ano sa may? Natulog sa kungkuan. Last bobo na lang. Ay, tama na. Isa, kadali lang. Tama na. Oh. Fights! Okay na? Ay! Go, na. Go na, boss. Wala. Oh, hinlo kay ka, tanawa. Wa kay problema. Salamat kayo, boss. Salamat kayo. Ay, ang bayad, ang bayad. Ang bayad, ang bayad. Ha? Ang bayad. Ha? Tuan ma. Wala gi. Ang bayad, boss. Parking, padawasan ako. Sige. Ayan na ka naman. Ano naman to, boss? Pila ka ni, boss? One. Dismin lang. Bismin? Oh. Eh, mo balik na to. Asong ka? Balik na to. Boss!